Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload no, kaniharon taning buntag na kon upload so busy man kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners. O karon day no mag-upload sa taog laing kun ako ang pasultiho no. Kung sa dili pa ako day basahon ning day nga nag-comment si Hugotirong Vlogger. Salamat kayo doon sa pagpaminaw doon. Shout out Hugotirong Vlogger. Salamat kayo no idol sa pagpaminaw. O karon dito maglangan ni ang kunako ang pasultihon nga ang nagpada sa suwatan po mao kining usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangan nga Done. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ang sender si Done. Pagsugod ng mga pangitabo ha. I do love you apan do na kailain pagkasakit ning dughan mukuyog kas uban daw sa gilangkat ang asing-kasing ko di ko masabtan kining akong balatian sayod ka pinangga diyang nakita ka di ka na mapapas sa kong huna-huna kay ikaw da ang damgo ug daman ikaw inday ang ani-aning dughan sa takna nga magandong kanimo magtubod ang mga luha ko ikaw na ang akong igugmaon hangtod sa akong kamatayon o akong pinangga ayaw nagsakita kining paghigugma intaon dawata kining dughan ikaw da ang kasakit intaon hupaya na king gugma ko intaon dawata da. Ay, tol! Wala kayo duty, na-apply ka? Ha, kita kanta mo lang. Kanta lang, tol, bawas laay ba? Kumpos-kumpos kong kanta nga. Sumayan ako, masakto-sakto ba? Ay, gilaay ko sa bahay to, tol eh. Ako'y duty ko. Ha? Tapos sigatubang sa akong mga alpuris. Lipuris, ha? Ako na. Ano lipuris ba? Ako mga binawang iro ko. Saba kayo? Ayun na. Kung saan mo na yung mag-inom? Kopi? Gatas. Ha? O pare ka malutas, tol? Tol, mao ni sikreto na ko, tol. Kung anong hamis kaya akong nawong, ha? Mao ni sikreto sa kong lulo sa una. Kusurito mo yung gatas yung lulo, tol? Uy, grabe kayo to. Paborito niya gatas sa una itong Milkmaid. Yati iluan? Ay, yati liluan bitaw. Lagi, gadaan kita siyang Milkmaid kay awang ko'y awagwa na milk na may maid. Karaan naman. Pero mas kuya itong paborito sa akong lolo, tol. Nga naman. Kaya ang gatas niyang kanang pirming imno, no? Dari Gold. Dari Gold? Oo. Kaya kung wako no sinang Dari, kay nanako no siya'y gwapa nga sinang Dari, nya may gold pa ko, no? Karaanan na. Pero, Dari Gold karaan na kaya. paranas mga karaan, tuloy. Suman, tagay ta? Ikaw, okay din ikaw? Gi? Sige. Sure ka? Ay, sus, ingno pumitag journey mo. Sige, palit dito. Bantay ka? Pero, dili kayo ta palabi kayo. Misita rin ako sa akong wiswat karon ha. Aw, duwa lang ka, grande. O, tuna, nas doon ay, namisitan ni mo. Ato asa to. Sus, ano niyan? Hipa man na siya, uy. O, dili bitaw na mo ani, magsapot-sapot ka. Unya karon nga ni magsapot-sapot ta sa kahinoon. Ang angon sa dagod ng orasa.
Wala na tala siya ni Anhi. Ilom di ay. Nagkawat ato. Tubang nga to. Ay, duka na kaayo ko maoy. Ato alage. Anak-anak tunay. Alang sige, lakapag-istorya mo dito. Ha, Doni? Salamat, Boy Max. Ay, putang yan ng bata, pero sayang lang. Sayang og dili sila magkadayon sa akong anak. Kay naarabay batasan ng akong anak, usahay di yun masabot. Nagsalig nga in love kayo niya ang laki. Pagkakidor, bata. Ano ni Anhi pamangka? Wala lang unta ka mo Anhi. Sinsya na kaday. Saon nga ako, pantay, luto tos bahay tao niya, hugas pos plato. Di ba sayo pa? Aro mo sayo kag ulis inyo. Karon on sa na maka-oras ni Anhi, duka na kay ko. Gusto na ko matug. Sige, muliin lang ko. Ang katugag sa'yo. Sige, good night, day. Amaw kid oh. Ni uli kid ay. Ni uli cute. Ni uli cute ay. Ay, gagawin na yung uyab tuloy. Padungag na sa pusta. Padungag na sa pusta. Hubog na rin. Magpadung tagpustahan. Ano na, wala. Ihaka ba yan na? Sa hindi ko sabot ni Ian ya. Ay, sus. Dungag na rin na sa pusta. Padungag. Yan. Kita mo na. Uy, sige, ikin biya. Pinanampiling pa siyang naong nga naglakaw. Hello guys. Hala, nagtagay dahil mo diha. Ako lang giunungan niya akong amigo, day. Ay, daw, sige. Saon nga, magulanon ko niron siya. Ha? Nga good. Gibiyaan sa uyap. Awa man sa noon. Trouble lang gamay. Trouble. Ay, sus, tuo man ka anang luod-luod doon eh, oy. Paray gra na, oy. Ay, ako ang lain man ako ang laig utok na bayan na ako. Yap. Kaya nga naman di ay. Ano sa ba yun problema ninyo? Yan yung istorya mo. Lingkod rin. Bitaw, day. So niya, lingkod rin kay, mahupay-hupay siya ni gamay ang debate ni Baydone na ko. Ay, istorya lang ko tayo. Ay, hala, kay gwapo ni mo doon eh. Mag-uol kagdaan kaguyap. Akong amigo ka si Bayan to, iingan ako doon eh. Kaubal mini. Hala, ay, ayaw kaguol. Yaan ka. Doon eh, ko di ayaw. Kana na, raman di ay na, oh. Jawan. Iinom na. Aron ini kahubog, malimot na ka. Ay, Unya ini kahuwas ni mo lang gihapon. Balik ka lang gihapon. Inom bitaw yung fighter 50. Gool na sad, iba? Ako pa ni mo, tambag na ko ni mo ha. Atuan na siya. Istoryahi, ug mausap pa ba ng iyang kinaiya, ug dili bagyod biyain na. Pangitaglain. Kung gusto kang malingaw, ato ako sa club. At ibanunta ka dito. Malimot lagi ka ng imong uyab. Aha. O mao na diha, hilak-hilak ka. Unyag mo ari, magpapresyo por ka. Usoy, ba nagkinaya ni mo ay? Ayaw pagsalig tungod kay in love kayo ni mo dun eh. Ha? Di nila na kung ano nagbiya ni mo. Uy. Asa gud na mo biya na ako. Di nakabiya na ako, tay. Na lang. Tingalig magmahay ka. Daghan na bang nag-ibid-ibid anak kay gwapo. May trabaho pa. Magmahay jud ka. Tay. Uy, niagad di ay mo? Ay, gikuyugan ako na si Baydone. Para... Doon eh, lagi. Doon mini, ano. Dili mo isa mare, o siyang usama na nga ako lang gikuyugan. Nga naman. Ayan naman, hadap siya mapakan nga ni. May mamaan ka na ikot. Hi, son. Okay, watalan ko ninyo kadiyot ha. Ihatod ko na lang yung order sa bigas lanisa. Ha? Stay put lang mo diya ha? Anong gasahan mo kanya ba? Ako naman. Son, tato, son. So, dito to. Kiray. Ito ka na.
namatay, grantor. Ay, kasog, maglamit ang inom din eh. Ano yung problema? Be, po na pag-berbe. Karon what itong panasyon niya, nagbalik? Klaro ka tayo, Kung di mo ka berbe, anay may fighter gold kato ato yun. Akan natin, bro. Klaro kaya kanasyon niya, ibugin mo. Klaro kaya sanan. Ha? Lagi! Oh, usa naman. Wa na mo ani si Doni? Nag-overtime tingay ito siyang gitrabaho, antay. Overtime? Oh, yaman rong day off. Ha? Sige mata. Oh. Ay, kanimo, Chula. Kung di gani ka mag-usap na imong batasan, di jug ka maminyo. Uy, kibel sa di ko maminyo, no? Ha? Gihagit ko ano daw, Hanada. Gihagit ko. Chipin, magagawin, chipin. Bay, muli na lang. Murag di na ako kaya. Ayun na. Wala naman. Doon, wala. Wala na daw. Ha? Wala bala din eh. Okay. Wala lang. Sige, bahala na ni. Sorry. Ay. Sadya siguro, may bahala na ko din eh. Uy, una lang kuling, uy. Ako yung bahala aning doon. Antoy ni, day, dinis kuling. Antoy, patay ito kuling. Ha? Patay na to. Kisa din nga Antoy na siya. Antay, glimod niya. Antoy di ay. Antay ko. Sige, bay. Muna lang ko ninyo ha. Kaya murag, di na madaan ako na. Murag, backfire naman. Ha? Sige, ito na ko. Sige. Sige, tol! Di na yan, nagbaga! Elmina niya, dagang naginom din, kulitahan ka, ha? Anya, What? unsa naman? Kaya pa nimo? Iya, pangyan ka. Ha? Sige ta na, ato ta sa taas ha. Masahiin ito. To ay pumunta dito. Ato ta sa VIP room. Oh, yan, saan eh. Uy, siya uy. Gusto magkakang malimot sa imong problema sa imong uyap. Di, ato nang wag tangon. Tago niyo? Doni, hubuan te ka ha. Buwan ko. Sadya, yan, siguro. Uy, mauwa pag na siya. Bibi. Wow! Iba ka talaga, Doni. Iba ka sa lahat. Iba. Dahil, tuna. Bala ka diya. Tuna. Bisan kinsa pa ng imong isang piton. Wala akong pakiana. Wa ko'y paki. Basta maako ka lahiroon. Bantay mo paki ka lang. Tagi ako sa piton, ha? Mauni ang wa pa na ko matilaw. Okay na ka, bisag kinsay akong sa piton. Okay na ka? Ha? Okay na ka, bisag kinsay akong sa piton? Posible. Bisag nakainom siya. Pero, hulo, uy, mangisag pa kihapon. Ate Pres. Ate Pres. Sige ka na. Wala ka niya. Nagagsa ko gugot. Hala, Doni. Hala, ay magkabuang ang imo, uy. Hala, uy, dili takilantan, ani. Balag takigan ko, ani. Wa ko magdahong hubog kay ko ato gayon na. Wa ko kay bawo sa ibuwat sunya na ko. O niya? Bars ko oy. Asa mo ba ni? Saan ni? Di na kong idaanan. Kinsa mo ning... Kinsa mo ning... Hi, good morning. Sunya? Bago na. Ready na ang pamahaw nato. Ano niya mga ninitaon? Hubog ka gabi hubog ka. Mo nang dili ka na lang nako pahidaan. Dili na lang ka makatuwa. Mo ba? Ako di... Asa ako brave? Asa ako brave? Akong kilaban, uy. Kaya imong gisukaan gabi tungkol sa sobra na imong kaubog. Pero bilin po nimo. Bisag hubog ka, pero... Hala, uy, musukol, malangki hapon ang imo, uy. Ikaw ha, maldito ka ha. Doon na dahil ka tinakuan nga angay ni mong ikapanghambog. Uy, wakalay kalibutan nga nagtagbaw ko anang imo gabi. Uy, bangon na diya, uy, arumaligo.
Gipalitan ta na kag bagong brief o kuano Canada. Diya sa eskina ba na may naninda. Hala, pasensya ka na medyo baraton ra na. Pero sige lang. Oh, nga nung mituto ka man ko diha. Sige, arin ako. Uy, kauno na, oy. Ay, kauwaw, good. Ako ra mag-usa gani. Hala, kung gusto kang mabalik, welcome ka. Wagi ko magdahong nga dito kung katong pulian niyang klabi na tungod sa akong kahubog taon. O akong nabiliban yun niya. Kaya wagi ko niya pasagdi na wag ko magtuo nga paggawas na ako sa ilaha taong sunya. Nakita na ko siya na. May kinakita ta, Donnie. Gusto na kong ipahibaw ni mo nga wa na ko'y kukman ni mo. Mao ba? Busa gikan karon, buwag na ta. Ug ayaw na gid pakita pa nako dito sa bay. Sultian sa tika. Wa na ko'y planong pakita pa nimo. Kung nagtuo ka mugukod ko nimo, sorry. Di na may tabo taon. Nakita ko ng babae nga akong gipakita. Donnie! Yan na imong brief, o Oh, Kining bayhan na imong gipuli nako? Nahibaw ka pag unsa ni kasiya sa babae, Donnie? bitaw. Kay baho ko. Magutaong di. Pero, malipayon ko niya. Tungod kay kamao siyang mo atiman o mo sapot ako. Ug labaw sa tanan, mo bangga nako. Di siya sama ni mo. Mao ka pasensya ka na. Kita ng lain. Sunya na akong gibahal. Gitugyanan ko na sa akong pagkalalaki. Sa? Pwede dito bulo na mo o kamaturan na lang niya o. Sara, sa tanaw ni mo, tutok ka. Pagkadagan ni mong chikinini. Tapos busod, ubos, Pagkadagan ni mong chikinini sa liog. Di pa magyod rin, dili kay liog lang. Tanawas kalikod ko, tanawas lubot. Lubot! Tanawas! Karon, unsa na? Kabaw ka mabuhatan ni chikininis lubot, ha? Kabaw ka na? Magkay mo makani? Ug magmahay ka. Kay super kaayo ang iya haday. Kung makatilaw ka sa iya, makalimot ka sa imungan. Magabuang ang iyang kalami. Bakakot ka, Donnie, bakakot ka. Kung sa may akong gibakak ni mo, ha? Ningon makakamahal ko ni mo. Ako ra imong mahalon, ug wa na'y lain. Tinuod bitaw na. Pero, imo ba ang gitugbangan og magmahal sa Diyo na, ha? Pulos mag-insulto pagtama imong gibutang o gihatag rin ako, ha? Bayran mo kinig Wa ko'y kakitang kong bariyan mo. Bayran bitaw ko. Magmahal ka na. Bayad. Tsuda! Ngano? Asa ka paingon? Sabay, ngano? Dara na bintay nyo. Anong naaw ka niya paingon? Magbuot ka ko agi. Lato. Nagprangkahay yun, Michuna. Nibawa kong sakitan siya, pero maayon lang. At least, nausab ang gamay ang batasan sa mga pangitabo ba? Kunya. Ano ka, oy? Maguba ng pultahan. Naunsa ka? Naunsa ka? Hindi ko kadawatanin. Ngano lagi naunsa man ka? Si Donnie, nanay lain. Nanay, akong giingon nimo. Nagtuo ka nga dili makahimo nimo ang laki pagbiya nimo. Makahimo kayo tungod sa bati nimong batasan. Ding nanti ka nga usba ka na, pero wa ka gayud maminaw na. Unya karon maghilak-hilak na sab ka. Ambot ni mo na. Awa o ba sa disi, magkikuli na ko, maghikog ko. Do. Nay, Max, nialigi ka. Nahibaw kong nagbuhag na mo sa akong anak. Dili ta ka mabasol, pero nabala ka lang kuning iyang gisulti karon ako. Unsa din eh. Nga maghikog siya kung dili ka makigbalik niya. Mao ni ako problema ron. Nagbaha taon siya. Kung di ko makigbalik niya, maghikog siya. Nahadlo ko nga, basig tinudoon niya taon niya. Yun ako pa'y basulon sa mga ginikanan. Pero, nagbuwag naman mi.
Unsa ko baton ni Bam? Depres, pitabagi ko ninyo, bi. Unsa man, kung kaboy pasulti yun. Unsa man, Duni. Hello, Ate Pres! Bam, good morning! Ate Jinjin, good morning, diha. Good morning, Ate Pres! Good morning, Kuya! Oy, Good Jen! morning! Murag high energy mo kay Of kakaroon. course, taas ang energy na ako. Kaninang pag-don't play tablet, taas ang energy. Happy ko, Permi! happy ka. Kamusad mga bata, happy mo, Permi. Maunang palitsad mo sa ilahang live produkto ang OBMS Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Palit mo. Mao ni the best kay na to ha, mga bata. Inom gyud ang dud pipitablia kada buntag yun sa iyo. Bisag wa mo may eskwela, inom gyud mo kay lagsig mo sa mga duwa-duwa ninyo. Ay, hindi ka magduwa mo, nindot kayo. Panlingtod sa mo ano yung mga bata niya. Yung mga espesyal, o mga espesyal, may gumo na to. O katong mga mag-camping-camping, o kung sa pa na diha, pagbaon mo og Paulitos Macaroni Crunch. Kay lami, kay na nato usap-usapon, samtang nagsudong-sudong ta sa mga view sa kalikupan, sa palibot, nindot kay na natong usap-usapon. Og sa mag-shot-shot po, inom-inom, ang atong sumsum ang tasty fish cracker, nindot yung kay nastanan. Lami yung kayo. Happy yung ka diha, sama sa Happy Mart. Wadlo na kulong tabunok kong magtan, ma-happy yung ka. Basta mo adto ka dito kay happy kay kamuli tungod sa kabarato. Sa mga bling sa Happy Mart, wadlo na kulong tabunok og maktan. Salamat kay ninyo diha sa mga suki sa Happy Mart. Og labi na yun, salamat sa ato ang pinakalawa pinangga sa Toledo. Basta Toledo ko yan Pipito. Ang tao nga buutan kay Ugdog GR Pipito, pero buyag lang yung taon. Wag yun kasawa yan yung kinon, pero buyag lang. Sa tanan na tong labi na yun sa si Konsyal Arnold Galiste, pirmi yun sila si Ma'am Maricel. Kumusta ka diha, Ma'am Maricel? Konsyal Arnold Galiste. Labi na yun sa ato ang mga suod pagkayo si Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casper Araraw, og si Lister Daan, og ingon man si Kuchal Project. Sis Pares. Pare Dave Tumulak. Dave Tumulak. Hari Iran. Hari Iran, mga kailan ba yun sila sa South District at Press. Si Nubi. Nobi Abelia Cabatino. Kabitino. Og si... O sa Norte, si Boy, Doc Boy. Doc Boy Labelia. Si Konsyal Joel Garganera. Oo. Sa ato apong mga suod po din ha. Sa ato ang suod sa may diri sa Barilis si Konsyal Jolie Flores. Mga atong the best po kayo. Sila si Ma'am Hazel. Kumusta mo diya, Ma'am Hazel? Si Konsyal Jolie Flores. Si Vice Mayor Jolie Flores. O ingon man si Konsyal umaabot si Kapitan Ray Marimon. Kumusta kabuntanan diha. Okay, Ate Pres? Okay, kung pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sedpanyawan Herbal Capsule, Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen, para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas sa sugar. Ayog sipyata pag inom ka, adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Ini ka pariuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini kagabi sa di pa ka magkaon. Sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Ug alang nga itong na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka or kahadlok or maguol, tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo ng atong gibati bahid sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule.
Don't panic, it's organic. O sa tanan po na ito makaigsunan nga bigamit sa to ang Sedlen Metuel. Thank you. Kayong tanan. Kamu ang naghimog number 1 sa tinuod nga mulaban na to. Tinuod nga wagtang sa panahon. Pamaol para kit sa kalawasan. Barikos, Vince, katol, kuto sa kabataan lilikay. Pagkita sa dinggi. Kung magamit sa to ang Sedlen Metuel. Nga anara palit sa butika. O niya kung gusto po mo nga anara mo sa Facebook. O gingon man anara mo Shopee. I-type lang ninyo ang Sed Marketing Incorporated. O niya, Panyawan Herbals, makita nyo ang mga genuine nga mga produkto sa Sed Marketing, nyo makita ang atuang Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho tibok adlaw tanan. Nindot kay itong pamatikon, makainom to ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ug ano po din ha ang Sed Liniment Oil. Og gusto mo sa Shopee, order na lang mo din ha sa Shopee. Anha na mo diha order o sa Facebook pod tanawa sad ninyo. Okay? Bam! Good morning! Ako rin pasalamatan si Neke Marie Lapot o si An Matarlo nga murag yun sila o inuntang po nga ganayon siguro sila kaya kung malbitog paminaw na niya itong mga drama di Gulyat mubali na lang sila dito YouTube at ito sila maminaw maurag niya pong mga dramaha ganahan sila. Uy, kumbisita, Engineer Cecil Cabrera. Engineer Cecil Cabrera, good morning mo diya. Unya diya sa ikigreet si Parijojo Alegre mo atuang. Pre, paliw ko diya sa Alcoy San Agustin, sa mga Mansueto. Labi na yung dingdong Mansueto. Salamat kay di mo, pre. Okay, unya si Sir Kuan, si katong pasyo na to, pizza 22 ba? Pizza 24, bam. Si Kuan, si George Balulot. George Balulot. Ito naman nilang lugar. Uy, kalimot ko. Tasatan. Kambuhawi? Kambawi. Dili Kambuhawi, oy. Ambot, basta sa kuwan to sa... Binaliw. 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 Binaliw, oo. Nya, kamusta mo diha? Nya, labi na yun sa tanan nga iya hapong magpag-greet lagi taon siya taon. Bam, daray. Atong i-greet sa ni kadiyot, ha? Sige. Merry Christmas, kuya. Di mo ni mao. Di ni mao daray. Ha? Sige, Bam, yaw-yaw sa... Yes, Bunbon, kumusta naman lula ni mo Nading? Mama Nading, may buntag diha kay kaning iyang radyo kanis Mama Nading, mama ni ex-barangay Captain Bobby Ralio sa Tabunok, Ilongos Leyte. Iya yung gibitay doon siyang higdaanan ng radyo. Salamat kayo. And Ma'am Rose Villegas, basta sa Argao, Atty. Atan Villegas, kumusta ka mo? Ayaw ka makalimot, ha? Labi na sa inyong mga staff diha sa law office, attorney. Said celebrity ko Dick Bio Adisop atong mga midget kwandiha mga tao mga bata-bata ang ilabinaan ka ng sa imong law office na ay mga sanaligan ayaw ka makalimot sa inyong pag-adto dito sa opisina para mo duty ka mo sa inyong mga obligasyon. Said celebrity ko Dick Bio Adisop ug ang mga staff sab nimo diha Mr. Samuel Lauron ug Mamerna Lauron sa Summer Shoes Valladolid Karkar. Aduna kay mga tangkap gluta tayo papaya extra aduna natural moisturizer so magpabilin ka mong younger looking cuties artista cuties porcelana. Ingon man kun doon na kamoy mga up doon ba kay mga katul-katul mga pugis-pugis doon ba kay blackheads or whiteheads. Said celebrity ko Dick Bio Adisop unya ang ato ang panit dili sad uga. Dili mo dry, kaya doon na kini natural moisturizer. Kung doon na mga dead skin, mo repair sab kini sa dead skin. Mo nga, said celebrity ko, Dick Bio Adisop, mo tanan naman ka mo sa butika, ayaw ka mo pagpataka o pamalit, albi nagnaigi, sorry, ha? Tanawa, sad ang sadanan, doon na tatak said marketing. Thank you. Okay, og sa tanan po na ito, mga kaisunan, sulti ato mo, kayong tuksin, maugin mo daot sa ato blood cells. Nga ato blood cells, importante mo kaya kay maom ni maghatod sa oxygen, nutrients, o tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ni masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, constipated ka, atong kidney problem, maugyoy daoton aning tuksin nga na sa ato ang kalawasan. Mauna nga, kinahanglan mo inom gitag G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang kini sa tuksin sa atong kalawasan. Natural nga remedy, tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busaro mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian.
O karon ligor ka nun na itong vital organ sinom kita matagadlaw G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender ato karon adlaw. Si Doni, Ate Pres. Doni. Kanis Doni, Ate Pres na si uyab niya ka namang sikasikahan lang siya ba? Kung ano lang siya. Under kayo? Under kayo. Wala gid siya maingon nga under kayo wa pa gid sila makasal. Ate Pres. Pero sa dihang ang yang uyab Ate Pres nga si Doni na hubog man na dito sa club kay Bato siyang sunya, na in love naman siyang sunya. Iyaha mang gibaga ni uyab. Karon maghiko kag iyang uyab Ate Pres. Mao ni iyang problema ron kung tidudon siyang uyab tingali siya basulod sa mga gidikanan. Mao na diha unsay iyang buhaton taon nga nagbuwag naman kuno sila. Pwede ba di ay nga siya basulod sa iyang gidikanan sa ilang isa gidikanan sa babae nga wa naman buwag naman sila. Unsaon ni nato Ate Pres? Ngam. Unsay matambag dato ani? Sa ako ang side, Ate Pres, murag, wala kay labot niya dong, sagdi lang, umaghikog siya. Pero, Istoryahe lang yun. ang kuana na nga, mahibaon kinikanan nga, buwag na sila para... Kay bawo naman yung papa, Ate Pres. Ay, nga, O, buwag ningon na man yung sila. papa, kay bawo si Neymar, siya, kay bawo ko dogdo ni, nagbuwag na mo sa kong anak. Pero wala gyud siya gugma sa iyang uyab nga. Gugma yun po ni, sipiat ka doon, kay kanas tunay, para na ko ha, gabuwag sila. Pero para na ko Ate Pres, kung papilion ko sa babae nga, iyang gipili ron, arin lang kung tuna yun. Tuna, o. Tarong man kapag tarong mas babae. tuna. Nga, mga kaibaw anang sunya, Mo doon, na. sana. Niya, magtipon mo, balik sa iyang trabaho, anang club, di ba? Sino? Ay, kayo. Makarelate ko ani Goliath, dunay na nahitabo ang ingon ani noon say komento sa amahan bitaw kang iyang anak sa istorya kani babae man sa kanang ko amigo ang iyang anak laki dili babae tuwa ni pilit atong babae nga naay anak daan No? kay doon naman ko'y panultihon nga kana ko nung wa pa kasuway masuwayan atong libi expert na, mura ko nung mahigam na, ato na mo pilit. Abot, ang mga amot lang ko, ha? Labi na kayo, labi na Ate Pres, nga may kimo daw, niya inikibot, murag lutang ba? Gusto yun, di erta, ha? Lutang ron. Undi erta, ha? Ano madakla ba ya? Undi erta, Undi oy. erta, oy, nabambina, oy. Nagkikistorya ko sa hari, Nga naman? 30 minutos, gitubag. Ha? Hari kita riya. Hari Iran? Hari sa ato ang labaw makagahom. Nagsakay ko og bus, Goliath. Kana magsakay ko og bus, usahay, diglarga niya sa terminal at Pres, tuko. Igmata na ko ana uslob. O ba? Gaya mo matug, no? Okay, wa mo ko kay dili kay kasagaran midnight man gud akong sakyan. Uy, dili, magbantay ka, bam. Tingalig, makuha ang kagbutang ba? Naingon na bitaw na. Karon Goliath, atong pagbiyahe nako, wa ko katukay. Kini bitaw to kung kumagko sa kamot Goliath, ni hubag ba ni? Di ko katukay. Murag sige jong panuslok sakit kaayo. O ba? Karon nagtawag lang ko ni Jesus. Unya nag-rosary ko kanang itawag ko kanang rosaryo sa kalooy kan bitong chaplet. Mura ko gibot samtang sakay ko sa bus. Wa ko kay baw nawa man lang pertigo sakit. Murag yung gitugsok-tugsok ani Ate Pres. Murag mudungan siya sa pulse beat bitaw ng iyang sakit. Karon gitawag na ko ang ato ang manubos ang atong hari atong Ginoo na diri ay Matthew 28 verse 18. Aha. Miduol si Jesus sa iyang mga apostoles og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Aha. Mao din ang kanang mga charismatic Goliath mingon nga in Jesus name. Mahanag na sila. Unya, ug mopadayon ta diri sa unahan, diri sa verse 20, gingon diri Goliath. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang imong buhaton karon kisa ni Done, imong buhaton ni mo Done adto dito pagkikistoryahe ni si Tuna unya pangaliyadaan sa nga ni Ginoong Hesus, pangaliyadaan nga kana bitong dialogue sa mga mag-prayer meeting Goliath nga hikapa intaw ng iyang kasing-kasing nga malukmay unta siya. Panalitag na
gibati ang kanang hintungdan. Hikapal taon na yung mga tambal nga tumaron ni Bambina para maayo ang iyang sakit. Pero yung naana bitaw. Kaning iyang gibati karon nga maghikog. Sobra pa na sakit kay magkutlo man siya kinabuhi. Tinoon na. Kanang masakit to tayo. Di ba ito kayo bago ganoon sa tumulakaw. Pero kaning magkutlo na mo, ambak ka ng building. Excuse me. Mo ambak ka ng bintana sa imbak ko. Pagkikistoryahe dito dong, unya, timbang-timbang nga, kini karong babae nga nasuod sa imong dughan, timbang-timbang nga, og gugma ba imong gibate, or kaluoy ba lang. Kay mato pa ni Goliath, si Tsuna o kanang imong suod karon, lantawa sa unahan ang ugma. Kay si Tsuna, ang katong iyang pagka maldita Goliath, kuhaan na ito iya, kanang muraman ito, atik-atil na ito niya, kay kanabit tayo mulakaw. Paraig ba? Kay kanabit tayo naglakaw ni Dunay, mga ito, nilakaw. Paraig lagi na iya. Murag atik-atik lang, kanang, murag bata-bataon tayo sa gamay ba? Bataon pa mo yung edad, Timbang-timbangan na kay pananglitan o mag-istorya ta o sa kabinuhat o sa kababay nga imong ikauban sa tibok ng mong kinabuhi. Ilbinag mo so, nakasasalag sa kaminyoon. Timbang-timbang nga ang klaseng babaeng prehang Tsuna o parihan ni Sonya. Timbanga gina. Kay kanang na ang pananglitan o makigrelasyon ka, labi na og mag-institute na kagkami noon, muingon na ang mga katigwangan man sa amo ate pres nga, dili man siya ginamos, pwedeng iuli, o dili siya kanon nga pwedeng iluwa kung init. Tinoda. Pero pwede isuka, okay. Tulaan mo to ako na dunggan, Goliath. Ano man? Nagyaw-yaw, kay bugnaw ko na kaayo. Kasi unaw. Paano ako na mo init? Hinitan ni mo daan. Buta, kung ikaw nung nagbaga di ha at sa heart. Saan naman ako lang ating taluman noon? Kung ako ang impasultihan. Okay, mga ka-DJ, salamat no sa pagpaminaw sa suwatampo ni Donnie. O daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners.